Katong di ay sorry gyud dong. Kana sir. Ah, katong ako'y gaagaw na biktima ato dong. Ako'y gaagaw gyud. Oh, sir. Ah, pagkawat sa pante lagi dong. Ay, gilupad yun sa wakwak. Paglupad sa wakwak, wa kadayong tagag ang wakwak. Ngano ba sir? Gibawaan sa pante dong, kubo-kubo gud. Hala, kuya pantiya sir, hasta wakwak lanag. Oh, laanag lagi dong. Jawab ng wakwak. Ang grabe na pantiya sir. Pila ka tuig na wala balago. Hasta wakwak lanag sir. Hala, kuya wa. 5 years. 5 years. Ah, 5 years sila balaba. Pagkabaho ato sir, oh, si kulo ato sir. Pink pink, dark dark. Agay. Baho. Interview nimo na ko interview. Sa man di ka diri bo nalibang ko. Wait sa. Kadyo jud kay ni. Tinod ba ning nay aswang diri nga mangawat? Ha? Ano mangawat? Mangawat? Oh. Sukad nga nako diri sir, wa jud ko kabantay nang nay aswang mangawat. Nya unsa man tong balita sa kuha dagi nga naa toy mga bati kignaw nga aswang nga mangawat. Kisam dito aswang nga day. Aw ikaw groto. Hey, nino ako. Naay chicks. Katong nagkaibgan ako ba? Tong gwapa kay nga puti ba anak iglawas ba sapsing kayo. Ila mo to ko atong imo naman to. Ako at naay maguwang bag-ong abot gid ka syudad. Ako pa rin mo balik larga di ay. Katong na mo dali ko nadunggan bitaw ni uli pag bagong tuig. Akong gi kunan gahapon nga. Maguwang niya unsa man dalaga na. Daga maguwang pero maldita lagi pero ako rin bahala na. Ah, magdi timing ta ta ta. Itom sa ko. Pamiawa ba? Anak istorya. Unsa istorya? Sino duha diha? Sila duha diha nakita ko gahapon. Tumangi ko ah, to Ko para ba sa maguwang nito kay gawas pre. Ay kini. Sa lagi nagbalbak ko Way ka makansi niya imo. Kisam na. Uy, kisam na. Wa ka kiila na. Muna muna ati pre no. Muna ati ka nagaitong. Ay, pwede mo sulod. Mao din ni akong suod gahapon tay, gahapon. Ay, gahapon may nagsuod ba? Dali dayon. Amiga man mi simong manghod. Dayon. Oh, dali pa dayon. Dali ari. Sige sige. Pwede ra. Oh, dayon pa dayon man nimo. Ipangda oy. Taman duha pre. Para imo din ni. Para Ay, kini ko imo po ni. unsa man ni siya? Aga ila pangutana ko. Uy, na magamit gamit. Kabaw mo ha, paminaw mo. Kanang among gihatag nga buwa kana, special kana gikan na og Southern Korea. Special eh, ila man ni namo. Pag nasa libot tay hampor sa Aw kana lubot. ko say magamit niyo na og gamit ha. Kay kinasing-kasing niya mo. Kini among naong gihatag og hampor sa lubot. Ang samta po ay. Oh, lupot man po na inyong lupot man inyong naong. Oh, inyong tinaw ay paghimasa. Ay, tanawa ra telo. Pre. Mog mga naong. Unsa lay naong? Sana. Mura man si kuan. Mura man si imingguwang unsa mo naninda bitaw. ko. Bintana! Puntahan! Ato! Ang baki gika aw, ang wati gikaw ni sa baki lalalala. Gaduduwa sila duwa. La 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 la. Mura ba? Gananas kamot. Lalala nabalita duwa to na hilig na. La nahurot kaya kaunti. Patay. Oh my God. Patay na na siya. Isip ang dugo.